Si Zacarias na amang niadtong pagsugod pa lang sa atong misa de Gallo, gisgutan didto nga naamang siya. Ug nganong naamang siya kay misupak sa planos Ginoo. Iyang gi-question, wa siya motuo. Pero nakadungog siya nga niingon ang anghel nga kung nanagani inyong anak, nganli gid siya Juan. Pag karon na sa atong ebanghelyo, iyang gisupak ang gustos mga tao aron sundon ang gustos Ginoo. Siya na siya nisupak, ang unang nisupak si Isabel. Kaya ang gustos mga tao, ilang naandan, hinganlan ang iyang anak base sa mga sikat-sikat nga mga pangalan sa ilang kaliwatan. Mao man na ilang tradisyon sa una. Karon lahi naman sa tag tradisyon. Unsa naman sa tradisyon karon? Unsay tradisyon ron? Kadang combine anangan. Kana bang maghimo kag pinaka-unique gyud kaingan. Unya kung di man gyud unique angan, kay di sad kay muhaom sa naong bata. At least unique ang spelling sa ngan. Osbon ba? Osbon. Imbes nga ang naanda nato nga Ray kana mang R-E-Y or R-E-Y. R-A-Y or R-E-Y. Butangag H, Ray. R-H-A-Y. Ana. Payunik-yunik ba? Mauna ang resulta, sige na tagsupak sa gustos Ginoo kay ato yung tumano ng atong gusto. Pero si Zacarias o si Isabel, ilang gipakita nga gisupak nila ang gusto sa tao kay sundon ang gustos Ginoo. Kamo, andam ba mong mosupak sa gusto sa tao aron sundon ang gustos Ginoo? Kusga mo, kamo diya, masama mo. Supak mo. Kisa may inyong supakon, ang Ginoo o ang tao? Nagsugo din Ginoo nga pangural mo sa inyong balay. Kisa may gasugo ana? Niya, inyo na rong supakon, iguli ninyo. Depende pa der. Naga, kuha na kasiyawa. Nagsugo din Ginoo nga paningil gimog utang. Kisa may nagsugo ana nga maningil gyud kay ang utang dapat bayaran ang tao. Niya, supako na ninyo. Nagsugo din Ginoo nga magpuyo-puyo mo. Kisa may nagsugo anang magpuyo-puyo ang tao. Niya, supako na ron ninyo. Nagsugo din Ginoo nga pagkabit-kabit mo. Niya. Saban, supako na ron ninyo. Nagsugo din Ginoo nga pagsige mog duwa ng computer. Nga maadik na lang mog duwa sa computer. Nagsugo. Wa. Niya, inyo na rong supakon. Hindi naman mo maningog. Base sa moingon sa Monaco, niya pa din, nagsugong Ginoong mangulikta. Nagsugo. Basaha sa Old Testament o sa New Testament, naagi ng pangulikta, napugos gud ang biyuda, og hog, og duha kadako, tungod kay murag dakong sa nilas una, kung wa kay ihog kulikta, inigsimba nimo. Sa una bang panahon? Karon, mura na malagwa. Lingiw-lingiw na malang igana sa sibot. Lingiw, ana. Kot-kot-kot-kot, ana. Tayo-ayo diri sandal, ana ba? Aron lang yun, malipat ang katong gana ba, musaylo. Igsaylo, tinarong na sa Ginoo, tabangi taon ko. Ana na sad. Oy! Daghan kay tag mga gibuhat karos kalibutan, nga wa gisugo sa Ginoo, ang lisod pag yun, gibawal pag yun Ginoo, nga atong gibuhat. Unya ang gisugo nos Ginoo, gawas-gawa buhata, gisupak pag yun. Sama nang kung tamparoson ang imong pikas aping, ipatamparos lang pikas, manulti pag yun, di na madaoy, di ba ang guna literal good?
kuan man na, parabol ra man na, kisa ko tayo magpasagpa. Pasagpa ka spikas, buang ka diha, unsa man ka, naibalaod, ikiha, oy. Anya, si Kristo, wa day magpasagpa. Wa magpasagpa. Sila ang mga apostoles, San Pablo, San Pedro, wa day magpakulata. Si San Lorenzo Ruiz, sila San Pedro Calungsod, wa day ito magpakulata. Patay mangani, nagpadunggab mangani, nagpaputol magisliog, kanang imo sagpa ra. Ingkay ka kay suwayan pa dir, ayaw lang, gabaan niya mo. Aog, naagitingali, ambot ka. May nila na ba, i-kondisyon na to, pero wa masagwi mo sagpa, agod ka mga buutan ninyo, sa may mo sagpa. So muna, kung dili ganita mo supak sa sugos Ginoo, maisinati gini natong nahitabo ni Zacarias, amang siya. Pero sa dihang gisupak niya ang gustos tao, kay bisag amang siya, may testimonya siya, pinaagi pagsulat, nga Juan gyud ang inga niya, na ayo ang iyang pagkaamang. Kita, sige taghangyo og healing sa kalibutan tungod aning pandemic, healing anang imong cancer, healing anang imong migraine, healing anang imong high blood, healing anang imong diabetes, healing anang inyong relasyon karon nga nangaguba, kinusmuray na inyong mga naong, healing, daghan kitag mga healing. Pero ang solusyon ra gid ay supaka ang gustos tao, sunda ang gustos Ginoo. Kana ra gyud. Sugdi na ninyo, di ba, healing ginatanan. Napatay gitawag og healing the family tree. Unya, siging away ang mga kaliwat, siging kinusmuray. Saan pagka-healed, anak? Madanag pamisa, dagko na kay mig-income sa healing the family tree. Pero ang inyong pamilya, sige lang yapong kinusmuray. Nga naman, sundon man ang gustos tao. Di man gustos Ginoo mo isundon. Kanang linibakay, gusto din as tao, niya i-post pa, gusto din as Ginoo, niya i-post pa yung Facebook. Niya kinsa mang family tree nga mahilda na, nga dayon mamug-post-post dito. Nag-away ang anak o ang ginikanan, niya ang anak mo post nga to sa Facebook, kalami raon tagwa ko gipanganak ani mga animal. O anak, hindi mo timan sa tunguban, sa kisa mo ng animala dahil sa da, wadyo ko magunahunang maanak ko ani nila. Ikaw niya kanang imong naong saon na malana nga liwat ra ba na nila na usbon ko ni magpa-injection ko maghimon lang kog maskara mao na himuan na lang niyag tato iyang naong ari tangan niyang mga arios dire nabutangan niyang sungay-sungay aron lang gid siya maliwat atong ikalagutan niyang ginikanan. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, inig-abot sa Ginoo duna siya suguon nga tao. Kusgan kay ning tawhana, mura ni siya og si Elias. Ang iyang isangyaw nga magkauli ang mga anak og ang mga ginikanan. Magkauli. Nakaron nangutana diri sa unang pagbasa, inig-abot ka niya, doon na pa kay ganahan mo dawat, kinsa may makasustenir sa iyang mga pamaagi. Mao na, inig-abot sa Ginoo, sige tag-ingon, moabot ka namo ang imong gingharian, doon na kay makasustenir nato sa pagdawat sa iyang gingharian. May nga kitang yes, kinsa man ang mahal nga Birhen Maria. Ang mahal nga Birhen Maria maugyoy number 1 nga modelo sa pagdawat o Ginoo. Unsa may una niyang gibuhat aron madawat ginyang Ginoo? Hibaw mo. Tubag. Ang makatubag, tagaan ako 1 million. Kanang mo pasar sa akong standard ba ka? Muram sa di ka Ginoo pa din. Kung sa may gibuhat ni Maria para madawat niya ang Ginoo, iyang gisupak ang iyang gusto. Ang iyang kaugalingon, iyang gisalikway og nagpakasulugoon. Kana mo'y number 1 requirement, supaka ang imong kaugalingon, gusto,
unya pagpakasulugoon sa Ginoo. Karon pananglitag giduka na ka, supaka. Ayaw pag ana-ana dia imo basang paundayunan sa dada duka sa kay pariya mo mili ana. Ayaw ay pasanginling pare. Imo man pasangin lang nga ang pare ra ba giduka ra ba sa ning katanaw nyong naong. Supaka ang imong gusto. Pananglita ron uyab ka. Nya gusto kay ka laki ka nga uyab, gusto kay kang muhikap sa imong uyab nga babae. Supaka. Supaka yun. Ibinaklid na lang na. Yan na. Nya mingon ganin na imong uyab. Wa naman ka mo touch nako. Na. Ingon siya, mining supakon day aron maduol tas Ginoo. Sa Isus, tuo man ka ng Ginoo. Sa yawa man dining uyab nako di. Nama sa uban mga yawanon guys danan mga babae. Haka na ding magsulob mo pating lain na tanawon. Ang sama na. Kinsa may inyong gipaibugan ana og magkuyog mo sa imong uyab. Mag-short ay kag mubo kayo nya ang imo dinhing undergarment sihag ka istanan imong gisulob nga shirt unya makita imong undergarments unsa man na kisa may imong gipaibugan nga kamo mang duha ka kuyog unsa may gusto nimong mahitabo kanang gusto sa Ginoo mao na gusto jud kang magluspad kay guli kay kinsa may makapugongan na bisa kining gawalit distingyo di ba makaingos ka perti sa spari da gibindisyonan gyud ko ana nganong di man mo magtinarong og sulob aron matabangan ang imong isig ka tao nga dili unta magsupak-supak dili mayawaan ang utok kamo ba mga babae labi na gyud mag-anam og kanindot ang babae kanabitang nag-anam sa kagwapa og kanindot iyang lawas mag-anam sa kasihag ang iyang ipadulob ngano man mo angayan ang tanang tabunan kay mag-anam og ka-attractive tabuni na kamo no mga dili kay maayo hala i-open na kay total luod man sa natanaw ano mang magtinabangay ta ba nga malimpyo ni nga tong utok kay matod pa diri sa unang pagbasa mura siyag kalayo nga magputli sa puthaw purity ang sunod nga requirements Ginoo mo na si Maria nagpakasulugoon apan iya sang gikumit ang iyang kaugalingon nga putli pure ako sige kog interview og mga kaslonon nang akong kaslon mao ginay usas akong number 1 nga ipangutana wap amo nagkinuanay nabudok ko rin nanapa din ako ginay lang nanamagay anak fader nako unya kay bawo mong sa na ibaw lagi pa niya nganong wa man mo kuan nganong inyo man ang gibuhat tintal gid pa din tintal wala na ang tubag yang laki mo tutok na ko ba siya ikaw sa kapader wasa kay mura sa gaana mura sa ligonsa ni pariya abisag ka nang mangumpisal nako kana mga kuan mangumpisal ka ng mga laki pakumpisalon man nako kanang inigdayo ng kasal one day before mangumpisal man na ang kasagara jud kani yung laki mo yung mga buangon ang babae maghilak-hilak pader nakasa lagi ko pader kami pader nagpuyo-puyo mi pader ana ako yung kanang kuan ako yung gitugyan akong kaugalingon pader ana sorry kaya ang hilak-hilak ng mga babae ang laki kay maging bawa ka pader laki ta pader matintal magita pader nya ako din ang ingon ay kog iapil ha kita pader laki magita pader matintal magita pader ako pader nakahimo jud ko ani kay bawa ka pader laki ta pader nako nganong iapil man ko nimo nakatag-an ra ba sa pastilan ay nalagpangangin diha just purify yourself ayaw pagsiging ang uban bitaw ang uban bitaw okay naman good na good ana supaka lagi ng gustos tao lagi uso pa ba karon ang virginity o purity among the young men and women uso pa dili di na generally speaking hala supaka kuno na kamong tanan nga nagmisa di Galyo supaka kuno na love purity, love virginity, body and spirit.
and we will see the goodness of the Lord. Matod pa sa atong tubag sa Salmo. Unsa to? Hangad og tan-aw. Limot nga kwanto. Ang inyo mga ulo kay haduol na ang kaluwasan sa Dios. Duol na kayo. Pasabot, duol na kay tang mga matay sa COVID. Hangad na. Ay napagsig tap ya. Patyuno na ka. Kaya inig kamatay nato, luwason din tas Ginoo. Pero siguro nga patyon ka sa COVID, nga way sala. Siguro nga mamatay ka sa COVID, nga wa kay impurities, mind, words, and actions. Sige, buhatan na. Kitang tanan, ato ng buhaton. Di ba, kausaran ni wagtangon sa Ginoong COVID, kaya mga sa pagkabuutan sa ako ng mga tao, wagtangon ko na ning animal nga virus. Kausara man na. Igingos Ginoo, wagtang na kadiya COVID. Ingong yawa, bida sa nimo Lord. Ay, imo sa nang wagtangon, ang lingaw na takay ko ani. Ingong Ginoo, imo pa ng tintalon ako makuan nga 40 ng paningkamot anag purity. Ni conform na sila nako. Dili nako gusto nga daog-daogon ang akong katawhan. Gidaog-daog man taro siyawa. Gidagmalan man tag maayo siyawa. Kining mga virus, kinirong ato mga kagubot, bugna man ni siyawa. Nya kay kita gasigi sa tagyawa-yawa, purting kusuga sa gahom siyawa. No. Hala, balik ko no tas Ginoo aron mo kusog sang gahom sa Ginoo. Wag tang sa nangyawa. Nya pasangin lang ra ba ditong Ginoo, Ginoo nganong gitagaan man ko nimog sakit. Ang Ginoo kisa ko tay gahatag nimog sakit nga purti magin akong pasakit aron lang yung ka maayo. Nya ako na yung maghatag ni mog sakit. Nanong gitagaan man ko ni mog pagsulay Lord, bugat naman kay ni yung Ginoo. Kinsa ko tay panuway. Ako mo'y panuway. Ang nagsuway nimo ang yawa. Kay siya may mo'y panuway. Ayaw pasangin lang Ginoo. Ing na hinoon Ginoo pasaylo akong nalayo na kunimo mauning gidagmala na kurosyawa. Nalayo na kunimo tungod kay hingwarta na kay kustanan. Nalayo na kunimo kay igihan na kay kus akong yuta. Nalayo na kunimo kay purti ginakong pakiglalis hasta akong igsuon ikiha na nako hasta akong anak ako nang ikiha aron lang gyud matuman akong gusto. Pasaylo ako kay nalayo na kunimo mauning purti ng lisuras akong kahimtan karon wa na koy amigog amiga nga kusmod na lani akong naong. Natanawa inyo mga naong. Pangutan na imong tupad, kumustang naong nako? Lingi ako na ba na. Brad, mustang naong nako? Siya murag demonyo. Pangumustahay mo ay kamo mga bana. Pangutan-an ng inyo mga asawa, day, kumustang naong nako? Inspiring pa para nimo. Nya maingon mo sa inyo mga anak, dong, day, kumusta man ning among pagdaan ninyo, makadasig pa ninyo? Nya mukus mo din inyong anak. Di mo tingog ba? Di man ka mo tingog dahil sa tingog pa ka diya, aron kasabaan ka. Tistingig yung ingon, di na gid makamatay na ginas akong kaugmaon. Ngano man, nganong didan man ko nimong manguyab sa 12 anyos pa man ka. Isa unya kanus amday ko musugod, unya na ika-32. Tubag-tubagan. Tanaw na to ug unsay gisultis yung ginikanan. Tubag-tubag gid ninyo mga anak, inyong ginikanan. Aron kamo mauyawa, sila mo'y Ginoo. Patubag-tubag na, kamo mga ginikanan, ingnan na inyo mga anak, day, tubag gid mo ha, dong, tubag gid mo namo ha. Ana. Kamo inyong magdidan, ay mog tubag-tubag ha, ay mog tubag-tubag. Ayaw, inapatubag gyud. Ngano man, aron masayran nimo, hain na ng levels imong anak karon, unsay classes iyang tinubagan. Mailhan mo kinsay iyang gisunod, ang tawhanon bang standard o ang Ginoo bang standard? Patubaga. Tudluing inyong mga anak nga motubag. Kamo sa mga parishioners, ako sa mong tudluan nga motubag, mao bitang magsigi kog pangutana, ang nakaapan lang kay di gyud mo motubag. Kay hindi ko mas misa, purti ninyong makapanglibag. Adi bitaw joke. Adi ay.
Di mo maghisgot din ako, ikaw mas misa din. Di mo maghisgot. Ay, mga naong ninyo. Ganun mga lectors. Di pa kahubos, brunda, gahisgot. Sa usang kitong mo, Father. Ganun sa tingin, Father. Nakalimot, magkuwatan. Kung kanis, Father, ba, mangmuan, ginasya nung sa obitaw. Ano, ginasya. Ato na lang sabtos, Father. Kaya mga magina. Abot nga nung ng koral niya. Di maginasya kabiya ng iyang koral. So, ano, ito. Sa kung guys, ano, hindi ba ka? Labaw na nin sa Kristan. Oh, so gaynis tanan ay pakapin pa tanang choir karon gatabi na magay ditong choir siya Father sa katong kanta na to kauyon kas Father ato siya ha kanas Father di magina kauyon na magina siya sayop makita na sila karon dito awa day mga buotan na sila din di ta maglinubakay oy magtinubagay ta aron dunay dialog si Maria nakigdialog sa Ginoo si Isabel nakigdialog sa Ginoo si Zacarias nakigdialog sa Ginoo nya sa ilang pagtabi-tabi pinaagis mapabanlandongon nga kasing-kasing gisunod nila ang gusto sa Ginoo dili ang gusto sa tao og sa pinaagi ni ana dunay healing dunay pagi-reconciliation og labaw sa tanan dunay kalipay nga miturok diha sa ilang katilingban og sa matag usa nila ka kasing-kasing so muna itong paningkamutan. Gahapon ang ebanghelyo maoy mga pulong ni Isabel nga napuno sa Espiritu Santo nga nagsigig daig sa mahal nga Birhen Maria. Gisigihag ingon ni Isabel si Maria, pagkabulahan nimo. Nya kini karong atong ebanghelyo mao ni ang continuation, mao ni ang tubag ni Maria. Ang sa tubag nato sa Salmo ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Mayuhan ninyo ay. Kaning atong salmo, mausad ni ang gikanta ni Ana, katubitang naa sa atong unang pagbasa, inahan ni Samuel, kay wa man sad ni siya'y anak, nya sige siyang pangandoy nga makaanak, nya kini si Eli, mao ni siya ang pari, nga nag-atiman dito sa templo niya gibadlong gani ni siyang Eli kay mura man siyang hubog gasigig yaw-yaw pero nangayo siyang anak niya pagkadawat na niya siyang anak nag-awit siya si Hana niyangan kining atong salmo mao ni ang awit ni Hana niya unsa may kalainan sa salmo og sa atong gospel parihara pasabot si Maria migamit sa iyang gihimong tinuod sa iyang kinabuhi nga mausay gigamit ni Hana. Si Maria di ay himasa gini siyag Bible. Nya himasa siyag Bible nya iyang puy-an. Muna nga giangko niya nga murag iya ang naa sa Bible nga iyang nabasahan. Mura siyang ni-repeat performance, gipunan lang niya jutay para mahimong iya. Gitawag Magnificat, ang kanta ni Mama Mary. Pero kanta na ni Hana diri sa unang pagbasa. Kamo, himasa ba mong Bible? Kinsa dinhi ang mubasag yung Bible kada adlaw? Tuway usa. Hala, kakuyaw ani. Unsam day niyong basahon? Sa ruwa gyud mo ibisan na lag 5 minutes nga ibasag Bible kada adlaw. Basa sad mo eh. Wa man gani imo mobasa, samot na gyud pagpuyo. Si Maria gi-memorize niya. Kay ang atong gospel pari-pariha man gyud sa atong salmo, sa ato pag gi-memorize ni Maria kay Old Testament man ni gi-memorize ni Mama Mary ang maong teksto unya iyang gipuy-an sa iyang kinabuhi. Mao nang dili lisod niya memorizon kay iya manggong gipuy-an. Nya dili sad lisod puy-an kay na memorize man. Wag yapon mo kasabot. Ngano man ron nga naglisod imong kinabuhi, daghan kayong mga butang, mga pagtulunan sa Bible nga wa nimo puy-e. Nganong nangabit man imong bana. Example,
Hibaw ka, asawa, sige lang kag yaw-yaw. Do na kay wa tingali mapuy nga naas Bible. Ephesians chapter 5, pananglitan. Unsa may gisulti diha? Asawa, sunda ang imong bana sa tanang higayon. Sunda nga na? Asawa, sunda ang imong bana sa tanang higayon. Niya ka mo mga asawa, nga sige mong sunod sa inyong bana o siging supak. Wa na, diningiay na. Oy, tubag oy. Sige mong sunod o siging supak? Oh, siging supak. Sige pag yung diktar, mga saba pag yung bana. O niya, tuamay ni sunod nga silingan. Wherever you go, I go. Ana, dito na attracted. Nganong gisugo man is Ginoo? Kay nahibaw ang Ginoo sa kasing-kasing sa laki. Na kun ang babae, magsigi ginagyog paraig, magsigi submit, magsigi og kanang sunod sa iyang gusto, mahigugma sa nang laki. Kaning gawali, laki ni. Ay mo kumpiyansa sunod-sunod. Kay mahog lagi ginaang kanibang kasing-kasing sa laki, mahog gina diha sa babae nga magsigig sunod siyang gusto. Maobita na kasagaran gyud sa mga amo, kana ba mga manager or mga bana nga tagiyas panimalay, mabiktima gina sa sekretary or sa maid. Dili sa nontanan, pero kasagaran ba labi na gitong ni kumpiyansa. Ano man, ang maid may magsigig sunod sa bana. Hangtod gatos kwarto, musunod man. Unyaron ko ng sekretary, musunod sa spari, hangtod gatos kwarto. Adto dito pirmahan spari. Dadalas kwarto day, kumpirmahan. Og musunod siya na, patay. Unyaron ko ng imong maid mo ingon day, aing non sa imong bana, wa man diri si Mrs. Day kanang ikalang niya pang-arrange diri sa kwarto. Nya mag-short man sang maid, i-arrange dito, mag-igwad-igwad, sige tuwad-tuwad dito panglimpyo sa kwarto. Patay. Musunod lagi. Age, suwayo, kamo mga asawa, sunod mo sa inyong bana, makapangabit din na. Na kung mo atos kabit, tua man ka, kuyog man ka. Maglisod og pangabit. Kaya nga naman, iniglingi, naaman ka, niya may siya, nganong niaman ka siya, role ba yan as Ginoo nga musunod yun ko nimo. Di sunod ka nga to. O makapangabit man yun siya, di tingay magdugay, kay magsige man kagsunod. Nya di ra ba masuko? Magsige lag smile? Nya igtanaw, iglingi niya nimo, isa, musod ko sa akong kabit, isa, okay ra. Okay ra yan. Sunod raman ko nimo. Dahil niyang sunod, makita niya nga nag-agas imong luha. Pero nag-smile ka. Nagnaog niya, okay ra nimo dahil nga, diha ko sa akong kabit, inka, awa, madyo ko'y mahimo, kay mo sunod man ko sa imong gusto, pero sakit. Nindo tanong? Yang ano man? Wa mo ganahi, ay, naong ninyo ba? Daw, father, sa tudluan mga bana mo, salig lang ng mga bana hinon dia. Sige, ato sa himuan ng mga bana. Kamong mga bana, nahibaw sa mong nganong magsigi nag yaw-yaw ang inyong asawa, nga di na hinon mo sunod ninyo. Hibaw sa mo. Nagbasa mo sa Bible. Wa sad. Naagya po sa Ephesians chapter 5. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ug pagpakamatay kamo alang kanila. Sinan gana. Labaw pa ng inyo, patay yun. Mao nagmagyaw-yaw ang imong asawa, ay tubag, ayaw sa lihay. Yung imong asawa, pusang araw, kung kamlakaw diya. Ingon ka, magpakamatay yun ko dahil para nimo. Animal ka, tamparuson, tanong ka. Okay ra yun. Tamparuson na yun kaniyab. Ingon ka, ingon man sang Bible dahil nga ipatamparos ang pikas. Nya kada niya tamparos ang imo jong isulti, di gini makapausab sa akong paghigugma nimo day. Ikaw ra gyud. Oy, patay ng bayhanan. Ang sunod anak mo kusi na nimo ikaw gyud oy. Imo sa kusi og gamay. Sunod tuig bunyag dayon ay. Kakwarta na sang pare.
Nga naman, tungod kay nagtuman kas Bible. Pagkadaghang pagtulunan. Wa kay bugas, di nakakinahanglang maratol. Naanas Bible ang tubag. Og mubasa lang yun ka, naas Bible. Unsa may naas Bible? Ako na lang sige hisgot. Pangita, og ikaw makakaplag. Pagtuktok, og ikaw ablihan. Pangayo, og ikaw hatagan. Sunda ko na. Sige. Wa karoy bugas, pangita. Nya pagtuktok, pangayo. Nya dade kay bayron ng utang. Wa, maputos ka sa utang. Wa, ang imong Pasko malipayon kay wa man kay utang. Nya wa sa gyud magsugo ang Bible nga pangutang kamo. Wa, ang sugo sa Ginoo pangayo. Nga karon naghanging naputos sa utang. Nya ang kasagaran ra bang naputos sa utang ang naay trabaho. Magkatawa ta ba? Na nahinoy sweldo, nagsigi na noog kautang, naputos na nos utang, nga naa naman untay sweldo. Kaniadto hinong way sweldo, wa say utang. Nya nabuhi ra gyapon. Buhi. Baora kung kinabuhi Nya ngano man karon nga nananong kay sweldo, buhi man lang gyapon ka, nakautang naman noong ka. Wa na ka mosunod sa Bible. Yung kapadir, di man yun paigo, padiroy, ang akong sweldo, kanang dili paigo ang sweldo, naagya po na sa Bible. Kadto dieng si Kristo, o ang iyang apostoles, nga dunay mga 5,000 katao, nga gigutom, dito pag yun sa disyerto. Nya, ang ilang dang pan, pila to? 5 ra ka pan, o 2 ka isda. Paigo din na sa 5,000 katao nga gigutom. Kanirong gidaghanuna, palitan ko niyo ganang pack meals para inyong kanon, mangutkot kus oy, asa di katakwa. Pero kato 5 ka bukpan, 2 ka buk isda, nya 5,000 kapin katao ang pakanunon. Hapit na kuyapis kagutom. Matud pang Kristo ayaw nila nagpapulia kay makuyapan na desdan sa kagutom kay tulo na nakaadlaw nga sige kuyog-kuyog nako wa na nay mga kaon. Sa to pa muhabhab gitog maayo nya 5 ka bukpan. Na problema des Kristo. Oy, multiplication of bread. Nakasubra pagdusi kabukag nangabusog pa silang tanan. Unsay sugo sa Ginoo ani? Pinaagi ni Kristo nga naa sa Biblia, sa Old Testament. Ang nanghatag makadawat og mas daghan pa 100-fold. Karon dugay kong nakakanaog kay naay nag-message nako nga nihatag na sad siya sa ato dinhing mga slots. Nya ningon din siya nako, Father, ako gining pamatud-an ang imong gisulti nga kung naay imong ihatag daghan gyud ang mubaws, ang mubalik 100 times. Wa kuno siya trabaho, pero naagid ang iyang gugma sa pagpanghatag ngadto siyang silingan. Motong nihatag kuno siya dinhi atong niagi natong mga project. Sus ang nibaos kuno niya, murag yung eksakto gyud nga 1,000 ang sana 100 times. Karon kuno maka-feeding pa siya, makapanghatag pa siya. Nidaghan na nung kuno yung activity, imbes ginagmay yung hatag karon maka-feeding na kuno siya daghang tao. Nya wa gina niya palando nga niabot ra gyud. Mo ni ang gitawag og literal nga experience. Pero daghan kaayong dili literal experience. Sama pananglitan, manghatag ka sa imong panahon. Maminaw ka sa problema sa imong silingan. Tanawa, imbis nga patyuno na unta kaugma, tagaan kag 100 pa ka oras aron di ka mamatay. Kay ni spend bang ka og 1 hour sa pagpaminaw niya. Tagaan pa jud kag 100 hours. Mo na kanang kusog kayong maminaw, dugay mamatay. Kana ding inigbusina, titit, maminaw ka, padaplin ka, adi ka mabanggaan, ug di ka maminaw, patay ka. Mo na paminaw. Listening ba? Adi din na tinuod ay. Kamu mga asawa, maminaw mo sa inyong bana. Ha? Ay, klaro kayo mga naong ay. Inigingos bana, day, kablit, waklit, samok, day, samok, day. Nya, wadyo ka maminaw nga siya, gimingaw kay nimo.
Di mo text na lang na ngadto sa silingan. Giwakli ko sa panuway kong asawa. Nya moingon sa to imong silingan, antos man ka ng panuway nga niya may nagmahal nimo. Isa kinsa ka nang nagmahal nako, isa wa di ka mutuan ning ga-text nimo. Wala patay di na gito mo kablot og balik imong bana. Kay wa man nimo paminawa. Kamo mga ginikanan, maminaw mo sa inyong anak. O inikonsulti pala sa hilom, ha? Hilom. Mama ba, ngano juga nga? Hilom da. Pakong muto nga baba ni mo. Ayaw, paminawa. Bisag moingon pa na imong anak, animal ka ma, buang ka. Ngano manday, nang nabuang ko, anong waman ko nimo tagaig para pangload? Wa nanong ko katig sa kong uyab, gibuwagan na noong ko, maghikong ko ron taon-taon. Ay sus dahil, sorry kayo, wa ko kapaminaw nimo. Better luck next time. Ako bitaw kaning imong papa giaksyonan man sa kugbuwag. Nya nang naminaw ra gyud ko sa Ginoo, nagampo, naghuwat niya, nibalik yung panuway day. So niya pagbalik man siya, mao nagitukhang ko nataw kang buanga ka. At least mabahalag magkasabaan na mo, at least magtabi mo. Mahupoy mo balik ra day na ma, mo balik oy. Ay paghilak-hilak diha. Oh, sige, mangita sa tag para ipalit og wifi kay wa para batay malugaw diri wifi naman hinon atong unahon ani. Ana. Kana mga inana ba? Pag paminaway, daghan kay rong ginikanan di na kamaong maminaw silang mga anak. Nyang pare, maminaw sa sakristan. Magsige ko ng pare, paminaw dong, paminaw. Naw ni magyangag-yangag na paminaw dia. Mingon sa nang sakristan, minaw di magkaminaw namo. Wa mi palit diri bagong uniform sa mga wa pa gyud mi painit. Dagko ra ba kay nang kolekta nimo mi sa digalyo ron. Magyaw-yaw na sila ngadto. Na ako ning kamot sa kong paminaw bahala nag gasto kayo. Ay magpaminaway ta. Naam nas Bible god. So unsa may summary nining tanan? Ang mahal nga Birhen Maria nahimong bulahan tungod kay iya gyung gi-sentro sa pagpaminaw sa Ginoo. Basa sa Biblia, pagpuyo sa pulong sa Ginoo. Mao na nga nakahimo siya nining maong awit, nakahimo siya pagpuyo sa kinabuhi nga gusto sa Ginoo. Kay mubasa siya Bible, mupuyo pagyod sigon sa Bible, og musangyaw pagyod ngadto sa uban sa iyang nakapunan sa Bible og napuy-an diha sa Bible. Mao nang iyang gisangyaw ngadto ni Isabel ang kinabuhi nga iyang gipuy-an base sa iyang nabasahan sa balaang kasulatan. So iniguliro ninyo, sugod na mugbasag Bible, unya bisan lag 5 minutes kada adlaw. Kuyog sa imong asawa o sa imong mga anak o kung ikaw rasang usa, basa lang. Ako sa una, katong hapit na dyan ko way kaon, niabot sa akong kinabuhi nga wa na dyan ko'y kaon. Ano bang, ga-eskwela ko ba, wa na dyan ko'y kaon. Ang ako yung naka-attract nga wa dyan ko ma-discourage, pagbasa na ko niya ng gospel ni Matthew nga nag-ingon, tanawa ragod ng mga langgam, tanawa ragod ng mga balili, tanawa ragod ng mga buwak, nganong naaman na sila kinabuhi, o nanindot ba ng ilang kinabuhi, nga wa man unta na sila mo trabaho, wa man na sila maghago, kay giatiman sa amahan, ikaw pa kaha, nako, maoman din, balab, sige inom tubig init, balag way kaon. Abot ko tog hapit mo usak simana, nga ang katong bugas usak hakop, ako lang lugaw-lugaon, niya ako pag yung kanog balik, buhi man, karon, wa na lisod na kayong hunungog kaon. Di habitay ni agda na ko kaon. Kaon pa dir kay unsa na rong oras alas 3 na. Snacks dire. Nako sultihan lang giti kaday. Sukad ko na pare. Wan adyo ko bati agutom. Na ay pipila ka mga laing sikta nga nagtuo sad ni Kristo pero puwerteng saway ni Maria. Sige yung panaway. Nya di gyud nila i-appeal si Maria sa atong history sa kaluwasan. Gipaphagid nila. Mao na nga kung magbutang ta og image sa mahal nga birhen, sawayon gyud ta. Kamo,
Saman. Gisaway sad mo ana. Musugot mog sawayon. Nang di man mo mutingog. Nakadaig mo ni Maria. Ngigagod. Giyon sa man ninyo pagdaig si Maria, parihas pagdaig ni Isabel karon. Si Isabel giingon diri sa Biblia na puno sa Espiritu Santo. Nya kay napuno man sa Espiritu Santo, nakasulti siya atong maong mga pulong nga naa diha sa atong santos nga rosaryo kanang maghimaya ka Maria. Naa nas Biblia Lucas 1:39 to 45. Nya ang pagdaig ni Isabel tinukmod sa Espiritu Santo. Pasabot murag nagtudlo nato ang Holy Spirit nga ing naani pagdaig si Maria. Nya ang nanindot kay diri nga proklamasyon nga niingon si Isabel, ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. So si Maria di ay inahan sa Ginoo. Mao nay gusto sa Espiritu Santo nga ang atong itawag ni Maria inahan sa Ginoo. Ingka unsaon man sa Ginoo nga mahimong anak ni Maria na si Maria gani gasigi magampo sa Ginoo. Nya, unsa may inyong tubagan na? Ay ko ninyo tutuki. Unsaon man pagkainahan ni Maria sa Ginoo nga si Maria gani gasigi magampo sa Ginoo. Nya kaawahin na ni Maria nga natawo sa Ginoo. Nya siya na noon mo'y nahimong inahan sa Ginoo. Ang tubag ana unsa man. So ang lungtad nganong si Maria nahimong inahan sa Ginoo mao kini. Ang Ginoo mo'y nagbuot nga pwede siyang ipanganak og tao. Wa na ilalis diha. Siya nagbuot kay siya may Ginoo. Nya niingon pagid si Kristo sa laing bahin sa kasulatan katubitang nagwali siya niya niingon dayon ang kaning mga tao nga nagtambong niya. Ang imong inahan ug ang imong mga igsuon na asgawas gusto makig-istorya nimo. Nya ingon dayon si Jesus, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong igsuon. Siya nga maminaw ug magtuman sa pulong sa akong amahan, mahimo na kong inahan, mahimo na kong igsuon. Muna si Maria di ay modelo nato sa pagpaminaw o pagtuman sa pulong sa Ginoo aron matao si Kristo dinhi nato. Mao na siya lungtad nga ang pagkainahan ni Maria ni Kristo dili lang sa pag-anak gikan sa iyang tiyan. Kausara to nahitabo wa nay laing tao nga manganak pag Ginoo kay espesyal nga gipili sa Ginoo si Maria nga moanak biologically. Pero pwede na tong pakatawhon ang Ginoo kadaghan sa tong kinabuhi kung maminaw ta unya magtuman sa pulong sa Ginoo. Nakaron kamo, gusto ba mong mahimong inahan ni Maria? Ni Maria, inahan ni Jesus? Gusto mo dili? Uy, tubag mo eh. Gusto. Kinsa to'y mahimong inahan ni Jesus? Ang maminaw o magtuman sa iyang mga pulong. Nya kamo, gusto mong mahimong inahan ni Jesus? Gusto. Dili. So dili mo gustong maminaw o magtuman sa iyang mga pulong. Unsa may gianhi din ninyo din heron? Maminaw. Congratulations. Nga hindi man mo mutingog, kay di mo mutuman. Kaya usbo na kong pangutana, tagaan ta mong chance, kay basig nakatuog pa mo diya. Ang sabahan, gusto mong maminaw sa pulong sa Ginoo? Gusto. Tagsa-tagsaon ganin nato. Nya, gusto mong mutuman? Gusto. Nituman na mo? Mituman. So, mao na ha. Daghan nato
nagsigig debosyon ni Maria. Pero udi gyud ganahang mosunod sa pagkainahan ni Maria sa Ginoo. Nya unsa may mahitabo kung kita mahimong inahan sa Ginoo, kana magsigi na tag paminaw, magsigig tuman sa sugo sa Ginoo, sama gyud ni Maria. Ang una gyung mahitabo, tanaw ha, si Maria nangandam og midali pag-adto sa balay ni Isabel. Unsa may iyang giadto dito? Laag-laag. Sama ana karong gibuhat sa kadaghanan nga gusto kayo og laag ngadto sa laing lugar. Dili to laag-laag ang iya. Porting layuas iyang gibaktas aron mo alagad sa iyang igagaw nga tiguang na kaayo na mabdos pagyud sa iyang panganay nga anak. Ikaw mo ba din hiyo? Si tinta na imong edad niya, mamabdos pagyud ka. Lisod eh. Muna nag-midwife si Maria, kay batanon man siya, nag-midwife siya sa iyang igagaw nga si Isabel, nga namabdos nga tiguang na. Sa ato pa, alagad. So ang una gyung mahitabo nato, kung mahimo natang inahan sa Ginoo, pasabot, ni ana nato ang Ginoo, mga lagad gyud ta. Alagad gyud. Dili ta magsigig panugo. Sa inyong balay, mailhanan ninyo kung kinsa dihay na ay Ginoo. Nga naman, magsigi ginag-alagad. Kanang na ay demonyo, magsigi nagpanugo. Ano siya? May kamo karong nanimba din he. Unsa may naan ninyo ron? Ginoo o demonyo? Ginoo. Dito sa inyong balay, kusog mo alagad o kusog manugo? Kusog mga lagad. Timan ini ha, basta naa ka sa inyong balay, abisan sa opisina, apil na ning pare. Karon nagsigi kog panugo. Unsa may naan ako? Kamo sad no. Mao na siya. Bahala na. Pero unsa man ang panugo? Kana bang magpaka-senyorita, senyorito ka? Kana bang ang imong sugo para sa imong kaugalingon? Kana man kuha ana. Dada na ngayon ako. Kana kuha ana. Dada na ngayon ako. Kana bang murag gusto nimo nga ang imong kaugalingon maoy sundon, mao nay pasabot og panugo. Pero og duna kay buhaton nga paras katilingban, aron munindot ang katilingban, dili na panugo, alagad gyapon na. Sama pananglitan mo ingon, dong manglimpyo ta simbahan. Mao na ang pare, panugo na dili. Pakigkuyog na sa pagpangalagad. Ato nang limpyuhan diyang mga electric fan kay hugaw na kay nagnaong. Ato nang limpyuhan ang mga bangko. Kanang moingon ang pare, kamuha ang inyong mga basura ayaw ilabay dinhi bisan asa lang didto sa basurahan. Unya atong isegregate malata og di malata. Panugo na dili. Tudlo na aron mga lagad tas katilingban. Pero moingon ang pare, dakuan ang inyong kolekta kay ipalit na nakog sakyanan. Og di mo muhog sa kolekta, di na ko mumisa kay alkansi ko aning misahan. Unsa man na siya? Para na sa akong kaugalingon. Unya unsa man na? Mauna na ang yawanon. Kana bang himuon nato ang atong isig katao nga instrumento aron malipay ta. Muna kanang asawa nga magsigig panugo sa bana, yawanon na. Kana sang bana nga magsigi sag panugo sa asawa, yawanon gyapon na. Nya kumusta mamong mga asawa rong ni adinhi? Diyos nun mo, yawanon. Kusga inyong tingog. Ang di mo tingog, yawanon. Sige. Unsa man mo, Diyos nun, yawanon. Diyos nun. Di mo manugo sa inyong bana. Dili. Ala, ato na sang patingogon ang mga bana. Kamong mga banang ni adinhi, karon unsa man mo, Diyos nun, yawanon. Diyos nun. Di mo manugo sa inyong asawa. Dili usahay. Usahay, ayawanon mo. Kana sang mga ginikanan nga magsigig alagad sa mga anak gikan sa pagmabdos hangtod dagyud inig kadako Dios no na. Kanang mga ginikanan nga moalagad las bata basta gamay pa inig kadako mangusi na, manglatos na, yawan o na. Karon, kumusta man mo mga ginikanan ni adini? Dios non mo ngadto sa inyong mga anak o yawan on?
Kana bang may kaing mo ana-ana sa mga anak ba gamay pa kugos-kugoson dayon unya yan na kuanan jud sa tabunan jud kay para dili makunan langaw nya ikaw isayaw-sayaw jud pero inig sugod naglakaw-lakaw sa bata hapak na ana kana mga yawan ona inig sugod unsay sugod nimong gibuhat sa imong anak sama ni Maria giunsan niya pagmahal si Kristo sa iya pangtiyan giunsan niya pagmahal si Kristo niadtong masuso pa katong di akalakaw maura ang iyang pagmahal ni Kristo hangtod gyud didto sa cross wa gyud si Maria manugo ni Kristo si Kristo pay nanugo ni Maria kay kanang anak diha sa pamilya sultihan ta lang gyud mo ang anak maugid na master. Ang ginikanan, maoy servant. Timan gina ninyo. Balihon ga inanyo nga role, magkagubot ginang inyong balay. Kanus ay inyong balay, samok kayo, saba kayo. Kung ang ginikanan, maunay master. Oh. Adi mo mo to? Kanabang dunay magsigig hilak, magsigig yaw-yaw, saba kayo, magsigig pisti kang animala ka gahi ka ko, madlungon ka. Kanus amo na mahitabo. Kung ang gidikanan, magtubag-tubag na sa anak. Dito, inigingon nimo, dong eskwela, di lang ko eskwela ma. Nya imo din ang tubagon. Unsa? Di ka mo eskwela, mag-usik-usik kang animala kas gasto. Awa na. Nitubag naman ka, gubot na. Pero pag ingon sa imong anak, di lang ko eskwela ma. Sige, take care. Wa na, malinaw na. Unya. Kung sa may gusto niyo sa inyong balay, malinaw o gubot? Malinaw. Kana ding moingon ang inyong anak, ma, duwa ko sa posporo. Unsa? Sila ba nini mo itong balay? Yabag ka diya. Unsa man? Asa man ka puyo? Awa na, gubot na kayo. Hapak ko na nimo, dag ko tos posporo, wa na, lunit na dungdan. Ikaw ba, kabadlongon, gudi mo, siga pabadlong. Ang duwaan ng posporo, awa na, gubot na kayo nastanan. Pero, ay lang to bagay. Duwa ko posporo man siya. O sige, diri lang ari dong ha. Ay lang dito ha. Ana, hurot ng paliyo posporo. Pero wa masunog inyong balay kay man diri lang ari dong. Ay lang dito ha. Sige ma, kaning kandila ma, pwede ni idoslit sa tong bongbong. Ay ayaw diha dong. Diri lang ari, karing di plato akong himuon ha. Diri na hotdan ng kandila diri og kuan. Tanawa di ba malinawon kay na? Kakuha mo? At timan na ba? Mao na si Maria naminaw sa Ginoo. Nya unsa may gusto sa Ginoo niya? Servant. Sulugoon sa Dios. Naghatag sad siya og serbisyo sa iyang isig katao. Sulugoon man ko sa Ginoo, sulugoon sa kus akong isig katao nga mao ang images and likenesses of God. Sige kano. Lingi ako no nang imong tupad, practice ba ang na mualagad ko nimo. Sige. Sige na. Haron ba igabot sa inyong balay, anad na mo. Alagad ko nimo. Ter, Brad, mualagad ko nimo. Sige, ing na. Nya, imo mo nang banay ka, mualagad ko nimo. Ing na. Di ba, maingon na imong bana, ay kong badlo nga mo at tukos kabit, ha? Nya, labhitong sinina sa kong kabit. Kadagan ka so dito ka maong manglaba. Nya, imong buhaton. Buhata, bahalag makagas imong luha, i-apil na diya imong ikuso-kuso, total tinaw mo na imong luha. Di ra na mabuling ang sinina sa iyang kabit. Nya labi mayo o tawag nindot. Nya ihatag ato home delivery. Mingon ni kaday, diyan na imong sinina, nabuling man na pag bagnos-bagnos ninyo atong usang adlaw. Pataka mo sa yaka-yaka dito atong mga kakahuyan. Gusto mo sila nagkinabitay. O di na buling. Alam mo. Hatag dito. Agat imong luha. Pero pag-agat sa imong luha, malipayon imong kasing-kasing. Nga naman, ang taong kusog mo alagad, lipayon sa Ginoo. Mo nakasagaran Diyos mga tao nga nahigugmas pagpangalagad, malipayon ginagnaong. Tanawa, ang mga naong sa di mo alagad, kusmuron, nagwali ang usa, no? Na di mo alagad. Tanawa ning kusog mo alagad. Sige, smile. Tanawa mga lektor nga mo alagad sad.
smiling. Tanawa ang choir nga moalagad. Wa ba ka ni sila magyaw-yaw sa pare, no? Smiling gyud po na. Sikreto lang pa. Ikaduha, ang mahitabo kung ang Ginoo na nato muulpot sa kalipay ang kasing-kasing sa atong isig katao. Muna pag-adto ni Maria ni Isabel, purti niyang lipaya hastang bata sod sa iyang tiyan ni ulpot sa kalipay. No, lain na po din akong assignment ninyo. Pakaliti kunog lingi inang imong tupad og maulpot bakas kalipay. Or maulpot kas kahadlok. Sige ganon. Ang naong ana ba? Si Maria wabiyay kon. Ang iya lang presensya nakapaulpot na sa kalipay. Nya karon iniguli ninyo sa inyong balay. Tanawa kuno tong nahibilin dito. Katubang tuaron gapuyos ninyong balay, nahibilin wa manimba. Sige lagligid-ligid. Tanawa kuno igabot nimo og muulpot was kalipay or muulpot sa kahadlok. Kay giimo dayong ikasab-an. Mo na og nay Ginoo nato mga lagad man kita. Kanang mualagad data sa ato isig katao, malipay gina atong isig katao. Mao bitaw dinhi sa atong simbahan, wa ta kaila kining mga donors nato ug benefactors nangalagad ni nato ang ilang ginagmayng sobras kwarta na gani uban dili gyud sobra ilang i-donate dire. Mao na nga lipay kay ta. Magtan-aw taro sa atong simbahan, lipay kay ta, muulpot tas kalipay. Dili masukod ang atong kalipay nganong naingon ani ni kanindot nga pandemic man taron tungod sa nangalagad nato na ay Ginoos kinabuhi. Mao na ato na sang pakpakan ng atong benefactors ug donors, bahalag hain na sila gikan. Salamat kaayo. Di gini maingon ani og pananglitag wap sila mga lagad nato. No. Naagi taroy gibaligya nga 1,000 ka slots. Ambot og daka-apil na ba mo? Ini ka kanis father no pakonsensya na sa. Tanawa. Sa pagkakaroon niabot nag 420 kabuok ang nahalin. Kadako na ana. Dili mo malipay, pakpak sa daw. Na ang kuwang na lang 580. Sa una, isayonan ka anak, kadaghan anang nahalin. Nya tag 3,000 guning usa ni. 420 na ka 3,000. Nya kalisod arong panahon na tungod kay naa silay gugmas pagpangalagad. Nya kay na may gugmas pagpangalagad nangalipay ta. Nangalipay. Atos tingir gud nyo iguli ay nagyan mong panugo sa inyong mga anak. Kanang gahigda nimong anak pa electric fan ni. Ana aron mas malipay maayo. Nya og pananglitag mubangon na andamin adaag pagkaon. Kay kanira bang mga tao nga medyo may pagkatapulan dagko sa nagkaon. Na andami dadaag pagkaon. Nya inigumanyag kaon ikay manghugas. Ana. Nindot kay na. Unsa may bation si mong anak? Ang naong anak malipayon. Nya sugod din nagduwag computer. Sige, tagaay siya budget para sa computer. Mga wifi, mga load, inana, tagaay siya. Malipayon kay na. Nya ay gyud yaw-yawe, nya imo na sang palitag snacks. Ana. Saan? Okay ninyo? Maginikanan? Anak yun, alagad yun. Hangtod yun ang inyong anak, din agi na kamaong mo trabaho. Nya sa sige ni mong alagad niya, masakit mangyog ka. Masakit ka eh. Ikasakit na nimo, di nakakabangon, ang imong anak, mangita na nimo. Paglungag naman, kadi madagbangon dong. Siya magutom na kay ko. Sus, dong, di gid makaya dong, matumbag yun ko. Ako, ana, isa, ako dalay tudloy mo, ako dalay lungag. Nga naman na, kay, dako, nagkaon. Di mo na dong, ing na lang ani pagsugod dong ha, ana, dagsig dagan ni mo, hangtod makaluto gito. Nya ikaluto na, kaon na to siya dito, siya ikaw mo kaon kay, say patilawa ko no tagamay dong, ikaon ni mo, bisag way lami, daygalan sa siya na, makamaon na dyan kang muluto dong. Ana, malipay ang nagdaygon, ini kaayo na ni mo, din ana magpapuli, sige na nagluto. Di ba na, kogihan na kay, di na namuduag computer, hangtod na nas imo nagyong ubang buhaton sa balay, sigihan na ni mo dahil, kamaom day ka ani dong. Ana, nya 20 na edad, walang yapon mahumas grade 6. Kaya pati matapulan na. Ana.
Iguman anay siya, maunsa ka maog mo eskwela kung balik, no? Eskwela balik, 20 edad. Ana, take na yung ALS. Uy, na-ditso mag-college. Kugihan naman kayo mo eskwela. Pag abot sa college, kuha day kurso nga, associate, marine, engineering, human, sakay day barko, pagka 26, awa na sakay nagbarko, sige nakagdawat og allotment, nakapamabay pa dito. Awa buota naman, liwat naman nimo. Pasabot, dunay kalambuan nga mahitabo sa kinabuhi sa tao nga atong alagaran. Kita dinhi, ako na humble down ko tungod ani ato mga donors and benefactors. Nya tungod ni ining maong pagka humble nako nga mura kog di ko kasabot ba nga grabe jud kay sila. Nakat-on sad ko nga di na ko magsigpangita anang mga kwarta kana mga stipend, di na ko mangita. Ako na lang sang ihatag akong stipend para mo apil pug ko pamalit ani. Una nga malipay pug ko kada semana ini kwintas akong stipend, dako-dako sa kog mapalit di ay nga mga kuan kanini ang slots nato. O de bayad sa ko, palit sa kog ako maingon ko og malangit ning nagdonor dinhi. Ako nga nagsigig yaka dire, di ko malangit. Nya naman ko stipend tungod ani akong pagsigig barog-barog dinhi dupa-dupa. Naam ni stipend, ako lang sang ipalit.